Hi mga kabeshi! Good morning, good morning! So, ako ang video gapon about to sa adventure naman dito sa Abu Dhabi, no? Namin dito nag-staycation may 3 days. So, human naman ang 3 days, back to reality na punta. Natadri sa kusina, natadri sa Dubai. So, gahapon, habang nagbaktas-baktas mi sa Warner Brothers dito sa Dubai, ay dito sa Abu Dhabi. Nangutanak ni ay istorya ko sa kung mga kabalo ka madam, nagsugod-sugod biya ko og kanang video anang vlogger good ana ko saya share na ko saya ha para na pud siya ma-share sa niya na siya nangutana siya sa kanya unya unsa man imuhang aim ana imuhang kuan ako na wala lang video lang ko parang wala ko ilingaw kung na ako time mag video ko siya okay po. Pero sakit daw sa ulo na kay kuno lagi mag kuan pa no, mag edit pa o etc. daghan pagbuhaton. So ang akong gingon sa iya na okay lang pud madam, pagkagabi na ako kung na ako time, pero kung dili po ko maka-edit okay lang pud. Kung naana na po kanang nara ko extra nga time. So ngani no, nagsuot na ta sa ato ang mahiwagang damit. As OFW, as katabang, no? So, mo nga siya. Karon, nangutan ako sa iya siya nga, unya, unsa man imong content. Ano ko na, ambot lagi, wala ko kabalong sa content. As of now, ang akong ginapang post is mga video lang man sa Jude. Kaya wala pa man kayo maisip na content. Pero naman sa akong isip nga, kanang about sa luto-luto. Kay, maura man ako madali-dali kinaamang ko dali sa kusina permente ako man magluto. Pero before that, niya na siya nga, uy, basin ba yan mag-video ka sa sulod sa balayan ko nga, dilip na pwede nga mag-video ka sa imong balay kay naman ay privacy, bawal man po na, bawal pa mo kayo ipakita akong alaga, so, siya nga, bitaw, siya nga, yeah, you're right, siya. So, mga to, naisip siya nga, ang content na lang nimo is about na lang sa imong luto-luto, kay ikaw rabito din sa kusina, pag mauto. So, moto siya. So, karon mga kabeshi, akong i-share sa inyo nga about sa pagluto-luto. Kay sa lunch, mostly ang akong ginaluto is healthy food. Yun mga healthy food, kiganahan na sila mga healthy food. Kay dili man guna sila yung ganahan ng mga oily, dili sila ganahan og daghang spices, dili sila ganahan og daghang ani unsa na siya onion, dili sila daghaging ani. Gusto nila healthy lang gusto nga pagkaon. So i-share na ko sa inyo unya unsa ang pag luto the healthy food para sa ilaha in my own version. So bye for now. Nag-share lang ko about sa inyo ha about unsay may istorya sa akong amo about sa akong pag video siya sakit daw sa ulo, pero okay lang, labarn. So, at least, nananghid ko sa iya nga, kung video ko sa iyang kusina, at least na ay pahintulot, no? Mas wayo nung naipahintulot mga kabeshi. So, bye for now. I-share na ko sa inyo unya taon-taon kung saon pag luto sa ilang healthy food. Mag-prepare sa ko, no? Pag-prepare sa na ko tanan din, ipakita na ko sa inyo unsa ako ang ginapanggamit for healthy food. Okay, bye for now mga kabeshi!